Hi guys! Mazong adlaw na tang tanan guys! Magpakpak mis kim-kim na rin kapadyas diya. Hinog laman dato, tigdatitan. Magpinupo na to sa amang mini garden diya. So, maning upakan ron. Oops! Or hinog ba nis kainit sa panahon? Guys no? Init na ko sa mahinog. Sky. Mula ag nito ilan nanay. Ilan nanay? Yan na guys, sumanad sa upak. Kain ka day ni day. Lami man na. Hiwain na namin ang kapayasin. Wala oy, murag hinog manis ko ano eh. Hinog sa sobras kainit ba? Ano ba? Nung dako ay. Kaabot sa graba na. So tapay isa na to, mas dako jud to guys. Ko dito. Gamay man. Siya. Kini gamay-gamay ni siya. Mo ni agdanes among deus ripo. Nahinog man kani sobras kainit ang panahon. Ha? Nakahamawad ta ng tanong pa. Si. Kugihan man magamang. Woy, gamay ra mangliso. Gamay ra gliso guys na. Gamay ra gliso. Okay. Si. Gamay lagliso na napot sa kapayas. Whoops. Yeah. Whoops. Whoops. Guys, maan mis kim-kim ron. Kaya nga man natag pa nga anday maglaag tala nanay. Ito puti. Yehey! Na guys! Yes! Nga antangan tanin jo kapajas. Kuha na kim-kim. Kuha lang ko. Kuha na kim-kim magisa ha guys. Nga antanin jo kapayas. Kapay, anang minggo. Murag minggo ko no, murag minggo yung kim-kim. Yummy, crunchy ka ado. Mura ka ng katong kauna ta sa una. Crunchy ka ado. Ika do guys kay crunchy ka ado. Yummy, yummy, yummy. Mukbang tagapajas guys. Mayon. May atos la ano gasin. Ini guys. Laag mo lang tata-adjust. Tulan na eh. Lagming nanay. Uy, dugi-dugi. Naman lagi kamay tukoy na eh. Tuy. Ih, grabes. Boy, kamusta naman ka, boy? Inday. Saan si boy? Doon. Lago. Mamanggod, binuang namanggod. Aliday. Binuang namanggod. Awag aja. Ha? Aw. Na may luto na yun. Mother. Nga ano naman nagkuko, hurot ng kuko. Raan din. Yeah. Dapat mapil ka hila. Ato na ko kay gamay pa na. Dala man ko na guys ta. Pero nako among pa. Ha? Karol lagi dia. Dabutan nga og karlan lami kajo. Hala hinog naglimo ni nanay dia guys. Wow. Ron nako akajo budzag. Wow. Very very big kajo. Limon na guys. Nako akajo budzag. Uy, dia pud cute. Dia sila yan ang tago. Pag amoy yan, kaya pa manamunga. Ito sa mga mini garden. Munga ra siguro to pohon. Nga nila sa guys, mudaka na ba? Wa pa. Nagpasyon ni mother, wa pa po na munga. Wa pa munga, pasyon ni nanay. Wala na na hinog guys. Wala. Ya, taningan nih. Hilaw pa. Malbiri.
Guys, mulberry, mga hilaw pa man. Mo pa hinugi. Agang mulberry kay kit-kit mas kanding. Magtanong na po may utrong nga ng mulberry, guys. Waas gabrig nang ka. Namang utanan. Hinay pa kita matagakas nung June. Hehe, tana guys. Amo na si Jang sineban betes dia na ang humbaen. Nguli na may guys, kita na papagabrili Jang bajing gamay. Wagin dong aresto na. Di na among humbaen. Humba jud nang ka guys. Kami te. Hayas. Bye-bye. Di abag has. Bye-bye. Muraan man ka. Nay, mato na mi nay. Sige. Okay. Wati man gud na bi. Ay, mari na mi nay. Tanami. Bye-bye. Oh, hubas ang gasolina kay nabuad mas init. Plain aja ka tabok kay na motor. Baklay na mi guys padung uli kay wa nay gasolina sa papagabril. Mo na ni Roy nadangat sa mga laagan. Lang, tabok lang. Dagan. Nahutda gasolina ang mga laagan. Baklay ta day padung karangi day? Ha? Ha? Lagi, ara magang inita ka dyan, sa isang gibuga dari karsada. Abi ko yung mga tabunan gani ha, padir. Matitabon. Dahon. Yes, no? Halak ka. Ito na sa di. Wala na mag-happy na nung dahon, nagamang ganap. Ay, labag na to. Ha? Labag na to. Pero mo di ay, okay na, style na. Yes, no? Ako na luto ka tang na. Gas, amigas kayo na migas. Pino, dari kay landong dari landong. Alta kay landong. Silong kaya. Tugon ka. Hindi tugon ang gamang batang badzi. Tugon ang gamang batang gamatoy. Na miss bay guys, ngabot namin nga jud des papagabrad guys og seedling nga taong so man nang itanom ron. So ijahan nang itanom karon. Okay ka jo. Magtanam mi karon og talong. Yes. Sakto na gad sa panamnan guys. Kanaan na narek nagmasagbot ang ramsang tambeka. Nanireghang manina narek dia. Naman ni monig mga bilin das nang ipag-harvest naman. Daghanam day pa no. Bakbuka na naman na. Mangunod ka na pa? Mangunod ka na? Ha? Mangunod day kuno ningis papagabul guys. Ito pa iluy na bilin to Pila ka puno murong tulo sur adi day sa 2 3 4 5. 5 ka puno nga luy bilin. Mana namin dari kuan guys. Talong. Bantekan jud kay grabe bisang inita. Na guys Di ag amang arang daghana kasong alukbati dari nangamang. Asa ka kitag alukbati nga grabe daghana udlot kadyo. Bujag. Bujag siya. Dadad to amo punan jang atamnan diha pohon. Ug mga utanan. Man isang tamnan diha pohon guys, ug mga utanan. Tuhon, ano may dalang tadyak-tadyak na skim-kim mag-vlog. Akuan pa taong, tambuk biyag mo ni ay. Pila ka puno. Pohon guys, libre na tagturtahan. Pohon na ni guys, libre na magturtahan na ni pohon. Bubuan ka nunay. Dakuhan ay mga kuyas, mga hakot ng tubig. Nanagamang saging mapaabot. Hapit na dyan. Hapit na maguwang. Ting tabanog naman dahil guys. Ito na may tabanog ng lipad-lipad to Subay ba na suntong taong eh? Ano? Itong mga nalabdyan gahapon. Banas ka ilang taong. No? Taong o cucumber. Nalabi gahapon. Ang daghana ka pipino dito pa no? Pipino dito gahapon guys. Ang mga nalabdyan dito. Pipino o taonganan. So man ay dari gilumbay ni Papa Gabriel. Si Jara mo kuno mo tanam di mo kuno ja apakubkubon. Kabulin mo kamot. Cha, looks maduli anad. Guys no, maajog di anad. Lumi ka jog butong guys ito Wow.
Sa kakao. Di ko kasaka. Sa una, makasaka ko nga na. Karoon nga maram kereg na maghanggalamnan. Kereg na nga tuhod bitaw guys, masaka nga ni. Handlek. Ha? Mo pag na di ka saka. Ako makasaka man ko. Nala may wire, mahadlek ko. Guys. Simbak ko makurintihan ta na ginoo ko. Pads ligad mo sak. Tuwag laay. Na may talong guys. Sa mga mini garden. Imo malagi kubkub na. Naghana jud ay dog unod no. Na naganang manina nga. Kuan guys nga bilin. Tapos pag panglina mo. Butang papagabag lang na tugkan de. Try ko na ko. Dapat pang aglaga ang mga saging. Yan sa na muso na. Thank you Lord. Sanahaman na sa tanam na lumbay na ni Jagas ang mga taong to. Diyan pang butang ag ugsok. Labat-labat ha? Ano man? Okay? Graunjid. Tawag sa tagida sa aksa. Ati Marita. Ano kuya? Pipili buto. Ha? Uy, ang sa ubot-bot oh. Nagamay di. Gani mga 1 kilo. Pwede tamban. Ang kilo dari kay tagpain taman ka pinwon, liot ag butbut guys na awa. Uy. Nool, liot ag butbut. Oops. Is mo ni si Jai butbut. Uy, buwa. Butbut again. May mga pinukan dad to guys to. Itong manglugway ko sa mga kanding kapagog sa kabulig ng hagbong. Puro na naibot. Ay mga sabaw. Ay, mga sabaw kay puro naman mga tagkan. Gana. Lagi. Mami abot-bot tamis. Ya kan kagkuan dai bot-bot. Ya dai dah bot-bot dai. Mas bot-bot. Nganta. Ito isa. Mado na naman eh. Isa ka kilo. Yes no. Ito. Suga. Mahal man dahil glugit. 30 kapin. 32, 33. Ang pita kamay nga na. 30 kapin. Bisis gabal sa isang taong. Na, tanaw na taga sa isang taong kay isa naman nagipang pireso. Ipang pireso nang gabriel isang tanam kadlaka kaes manok. Isa, duha, tulo, upat, 5, 6, 7, 8, 10. Napo dahil ni kapunuan. Napo kapuno guys ya. Ang dapat isang pasyon dahil na rin sa tanam. Palidya. Pila ka kapadas? Duha? Dapat kapadas na ito sa gawas. Uy, giud man. Halak ka, giud man agkuan. Palidya. Na. Nagamang limon guys. Nagamang limon kaya pa man mamunga pero ni habag na siya tawa. No. Ang punuan. Ito sa gawas na ibulang hujan na magamay. Pila na kapuno. Ano naman pa. Bingag nagas puhon. Uy, ano lami ka jubuan guys. Lami ka jubuwak. Saka munggay ha? Iyaw. May kumpiyansa na pa mo din ikazo ni mo hinaling. Kumpiyansa haling ada ira bagwire dani. Ada mga dari puste. Kumpiyansaan dani. Ada puste dari guys sadlek. Dan ning silab gapon gab. Dan aning silab dari. Hadlek mangudol maghaling-haling kay labi na arang bukarag init, guys no. So daw mi dari guys og tangaran dia. Daghan na ka tong tangad eh. Ina nak ka ko guys papagabral guys eh.
Pag man isang tanam isa pang ipabubuan. Very good. Sana all na naman din. Yes na. Na may manok pa dir. Paludo naman. Agah. Pas ag tinanam ni mo. Paludo na maghinangkan. Dudo na maghinangkan.